She eats balot, and she is eating balot. Unsay kalahian? Present simple versus present continuous. Bisaya nga explanation aron dali ra masabtan. Hi! Welcome to my channel, English Grammar Lessons Bisaya Edition. I'm Teacher Maya and invite them all to subscribe to my YouTube channel, follow my Facebook page, like, and share. Alright. Now, ang atong problema karon is, kani she eats balot o she is eating balot. Unsa may kalahian? Kani nga topic is about present simple versus present continuous. Sayaon na to para klaro, labi na kay narata nagtuon sa atong mga balay karong mga panahonan. But before that, mga G sa tagamay ha, prayer for the sick and infected. Pray with me. Dear God, we thank you for the gift of life. Please heal and help those who are infected with the coronavirus disease. Please sustain their bodies and their spirits, and help us all contain the spread of this infection. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, balik ta. Sugod na ta sa present simple versus present continuous. Unsa man gyud kalahian aning duha? Lahi sila og form or forma. Lahi pud sila og meaning. Parehas silang sakto, lahi lang sila og forma og meaning. So sa form, she eats balot, si verb na isumpay nga S. Sa ikaduha, she is eating balot. Ang verb din nga eat, gisugdan og is, niya gidungagan og ing. Mo nang kalahian nila sa ilang forma or structure. Sa meaning, she eats balot, ang iyang gipasabot is general truth lang, kamatuoran lang, nagsulti lang siya og unsay tinuod. Nga mukaon siya og balot, kanang bayhana mukaon na og balot. Pero ang ikaduha nga sentence, she is eating balot, ang iyang gipasabot karong panahon na, karong segunduha, karong minutuha, ang iyang gibuhat nagkaon siya og balot. Wa pa siya nahuman, nagsige pa siya hungit sa balot. So ato ning tagsa-tagsaon ang form ug ang meaning sa pag-discuss para masasabtan nato kanus-an ni gamiton ning walay ing or na ing. Unsa may ilang ipasabot? Let's go! So, form or structure. Atong tanawon unsa ilang kalahian. Magsugod ta ni present simple. Kung magstudy ta og present simple nga verb structure, atong i-consider ang singular or plural ba nga form. Kung singular siya, ang verb na siya'y sumpay na S or ES. Pero maglibog ka, unsa may verb nga sumpayan ako og S, unsa may verb nga sumpayan ako og ES. So, mo ni siya ang kasagaran nga verb nga sumpayan og ES. So, kung wala din sa lista, most likely S lang ang sumpay. Kanang mag-ending og duha ka S, para nang miss, gimingaw, kiss, o kakison kay gimingaw. O, masumpayan na siya og ES. Kung singular nga present simple, SH ang ending, pareha ng wash o crash. Dili, katong si crash nimo ha. Nasumpayan na siya og ES, inig mahimo siyang present simple singular ang iyang subject. CH, para ni teach o ni catch, nasumpayan na siya og ES. O kanang X, para ni fix o ni mix. Masumpayan po daw ES o bang verb yung nag-ending ng O, pareha ni do o ni go. So, si do, mahimo na siyang does. Niya si go, mahimo na siyang goes. No, mahimo na siyang goes. Dili tanang pareha og dagway, pareha og sound sa English, mo nang kinahanglan bantayan. So, do, does, but go, goes.
So, mo na siya present simple ha, di man ay butangan siya og S sa tumoy or ES. Depende sa klase sa tumoy sa verb. And ang iyang plural form, base form ra. Si present continuous pod, ang iyang forma, kung singular, ang number sa verb, kay singular ang iyahang subject, kay magsabot-sabot mo yun na si verb o si subject, kung nasa sila sa sentence, they will agree with each other. Ang singular is plus ma-ing form, the present participle form, or the ing form of the verb. Si plural pod, are plus ing. Atong tanawon. Unsay example aning present simple nga naitumoy nga S or ES? There. She eats balot. Si eats, na siya S, kay singular man ang iyang number. Nga naman, usara man si she. So, kung ang subject, usara, like she, singular man na. So, na-S ha. Na-S ni kay, ang ending ni eat is letter T. Wala siya atong listahan nga gihatag na ko ganina. So, it should be eats. Pero, she teaches English. Na siya, ES, kaya ang ending niya CH. Butangan na siya. O ES kung singular. Kung plural, base form ra. Unsa nang base form? Kanang original nga porma sa verb. Walay sumpay. Bisag unsa walay sumpay. Parayaning si eat nga verb. O, di mo siya batang S or ing or whatever. Eat ra yun siya. Kaya plural man iyang number. Kaya ang iyahang subject nga they, plural ang number. They eat balot. Kung katupong verb imuha nga mabutang ang ES ang ending, kung singular, di gyapon. Base form gyapon siya. They teach English. They teach English. Nitulo sila og English. So, man ang iyahang form or structure. So, kung present simple po nga question, mo po ang iyahang forma. Kung singular siya, na siya'y helping verb nga does. Example, does she eat balot? Kani siya yes or no question man siya. Kaya ang answer din yes or no naman. Does she eat balot? Yes. Does she eat balot? No. Para mahimong question kay present simple man siya nga structure. Butangan na to og does. Unya base form ra gyud ang verb. So, does she eat balot? Unya, ang structure, kabantay ka, si does o si eat. Gitungan si she. Ingon ana, inigmahin mo ng question. So, why na to og WH question. Kana ba ang pangutana, kinahanglan yun og tubagon nga sakto nga information para dianing, what does she teach? Pero bisan og WH question ang imong gigamit, gitungan gihapon ni does o ni verb na teach, main verb teach, ang subject na she. So, inana ang mahitabo, ini mo ka og present simple nga question. Ang verb, dili na siya butangan og S or ES kung singular, but butangan siya og does sa atubangan. Tabangan siya ni does. Kung plural, ang butabang po ni verb, si do. Mga gitawag sila og helping verb. Kaya mo help man sila. So, kung na plural na, mahimo na siya og do they eat balot? Pareha gihapon base form gihapon ang verb. Pero ang helping verb kay do na. Tungod kay plural na ang subject na gitungan nilang duha. Si do o si eat, nagpatunga si they or ang plural nga subject. Ang WH question, mo rin gihapon. Mag-una lang ka og what, when, where, why, who, how. So, mo ni siya. What do they teach? English ang answer. Kaya mo na sa previous example natin. No? Or basta naglahi nga subject. Kasi, what do they teach? Gusto ka mahibaw. Unsay lang itudlo.
And sa first sentence, do they eat balot? Come sila og balot? Yes or no? Mura na siya. Yes or no question or WH question. Bisag unsa nga question, inig present simple gani siya nga structure, mugamit yun og does kung singular or do kung plural, unya si subject, patung-an nilang duha, ni helping verb o ni main verb. Alright? Next. Kung negative pud ang sentence, unsa pa'y mahitabo? Ang singular, mugamit gyapon og does, pero butangan na og not. Dili pwede mag-not diretsyo nga walay does. Kinahanglan yun nigtabang si present simple nga verb. Kung question og mo negative, kinahanglan yun nigtabang ni does. Pero kung nag-not kay negative naman, pwede siya mo doesn't, short form sa does not. So, she does not eat balot. Back to normal na, di naman siya question. Nag-una na po si subject na she. Pero si does, na kauban nga not. Does not or doesn't. She doesn't teach English. Dili shorter na kita ang sentence. For plural, the same with questions mo gamit kaya po ng helping verb nga do, but together with not. Kung ang structure niya ay mag-una na po si subject. For example, they do not eat balot. Sila mga balot. They don't teach English. Shortened po siya diri with ang do not nahimong don't. Now, let's see kung saan po ning present continuous nga form. Present continuous nga form, kung naa siya sa sentence, magamit og helping verb nga is. Helping gihapon siya. Pareho ni do does. Help manggihapon siya. Or auxiliary verb. So, kung singular, is plus the present participle, ing form of the verb. Basta ing gani ang ending sa verb, kana siya nga forma, ang tawag ana present participle. Okay? Di man yan ninyo trivia. For example, she is eating balot. So, kanina structure, present continuous ni siya gamit sa helping verb, auxiliary verb nga is followed by the word eating. Ang verb na naay ing, ang eat na naay ing. Nga kung tawagon pa, present participle na siya nga forma. Another example, she is teaching English. So, kung ang verb mag-ending man na og ch or dili, parehas sila forma kung singular basta present continuous. Dili na tong na-ending na s or es, ang kaya ing man puro ang ilahang ending. So, mura sila og forma. Iman ina siya. Mura sila gambal. Kung plural, ang kalahian ra, si is mahimurang r. Parehani. Very easy. Dali ra kayo timanan. Sige, let's continue. Kung question pod, mahimo pod niyang forma, kaya naman siya helping verb, padayon na siya sa helping verb nga is, di na siya mahuwam og do or does. Kaya naman siya kaugalingon nga helper. Si present continuous, always nila helper. Money, is she eating? So, ang kalahian pod question form, kung yes or no question, or WH question baka na, si subject matungan na pod ni helping verb o ni main verb. Sa main verb na ing is she eating balot? Or is she teaching English? Ang plural pod are pod. This is po are. Are they eating balot? Are they teaching English? What are they eating? What are they teaching? Pang WH, dili siya ipasaka. Pag yes or no question, ipasaka ang ending. Trivia na siya, ending ng istorya ka o mga questions ha. Okay. Kung negative,
Pareha ra gihapon ang helping verb ug ang main verb pero butangan lang og not. So she is not eating balot. She is not teaching English. Ang plural ang are pud sundan pud sa not. They are not eating balot. They are not teaching English. Pwede gihapon siya imong i-contract na aren't or isn't para mas paspas, especially if imong istorya. Now, adto na ta sa meaning. Unsa may meaning ani kanus sa man nato gamiton? Yung tag meaning, unsa ang ipasabot? Nganong mamugamit na present simple, nganong mamugamit na present continuous. Tungod kay lain-lain sila og buot ipasabot, depende sa ilang forma. Pareha nimo good, depende pud sa imuhang forma, lain-lain kag lakaw, moadto kag merkado lahi imong forma, moadto kag simbahan lahi imong forma, moadto kag date lahi forma, depende gyud sa ato ang purpose. So mao gyapon ni siya. Pero basic ra ni nga mga functions or meaning ang ako ang i-share karon kay napay mga mas advanced and susunod na ko nga video ako itong i-share. So basic, pag present simple, gamiton nimo siya kung mo-share ka og general truths or facts na mga science trivia, kanang mga tinuod lang, may istorya lang ka. Ano ba mo yung istorya lang kitag tinuod? Mga present simple na. Para ani, water boils at 100 degrees Celsius. Tinuod na, may proven by science. Istorya lang ka og tinuod, or facts. So, mugamit ka og present simple. Water is singular, so your verb boil, butangan nimo og S. S kay wala siya labot ato sa lista. Wa man to get sa lista na ko ganino nga ang ending og L butang og ES. Wa siya sa lista. So S ra yang ending. The earth revolves around the sun. Di ba tinuod na siya? Science has proven that nga nag-revolve ang earth, nagtutuyok ang earth around the sun together with the other 7 planets. Pero ang science, usahay ma-change po ang truth mo nang bantay-bantay ta kay sa una 9 pa ang planets pero karon si Pluto anay labot. Okay, so the earth revolves around the sun, the same singular sa earth. So butangan og S ang revolve. Another usage, line po na pasabot nimo mugamit kag present simple kung maghisgot ka og mga habits. Unsa mga habits? Kanang mga naandan nga balik ko nimo sigit-kit sa imuhang kamot, habit na nimo or kanang tigmata kag alas 5 kay na habit na nimo na body clock. Routines. Unsa imong ginabuhat kada day nagkabuntag, ligo sa buntag, dahil mahaw, dahil balik-balik o routines, schedules. Sa oras imong klase, kanus sa imong sunod nga date, schedules. I brush my teeth 3 times a day. Naa kay habit mo brush imong teeth 3 times a day. Routine 3 times a day. She exercises every morning. Morning routine, mag-exercise. My work starts at 8 in the morning. Imong schedule sa imong work. So, kani nga mga meaning, kanang sa imong mga kasagaran, may istorya ka unsay kasagaran nimong gipang buhat, regularly, balik-balik, ginabuhat nimo. Gamit ka og present simple, following the structure. So, the structure, kung singular, verb, na IS or ES sa ending. Kung plural, base form. Parehan nga I brush my teeth. Base form. Kaya kani si I, ako nag-mention sa previous na ako nga video, hindi siya modawat og singular ang forma sa verb. Kinahanglan plural og forma ang verb bisan og nag-inusara na si I. So, she, singular, exercises, yes. My work, singular, so, na I, S. Another meaning nating ipasabot kung magamit ang present simple is kanang how often. Kapila, pamakadaghan, kapila siya. Rarely, seldom, sometimes, usually,
Frequently, always, never, kaning mga frequency adverb, gamitan na nimo. Use them with present simple. Parehani. They rarely go to church. Naigo ko. Panagsaragid ka na sila mga simbahan. Kana, if imo na himuog in English, present simple na siya. They rarely go to church. That student frequently cuts classes. Kana, magsige ra nag-cutting. Kana siyang estudyantiha. Present simple ang structure diyan. Kung kani nga meaning imo ibasabot, may nani nga mga sitwasyon. How often panagsara ba or permanente? Mao na ha ang present simple. Yung present continuous pod, ang imong gamiton, mo ni imong mga pasabot. Happening now and the action is not yet complete. Nahitabo siya, padayon siyang nahitabo, wa pa siya nahuman karong minutuha, segunduha, orasa, karong tuiga, karong siminaha, basta karon. For example, she is eating balot. He is teaching English. A woman is driving the car. Pasabot yan na, she is eating balot, pasabot, nagkaon siya, naganganga pa siya dito, naghungit-hungit pa siya, nag-inkib-inkib pa siya sa balot, pa siya nahumagkaon. He is teaching English. Pasabot yan na, si teacher, dito, nagyaw-yaw pa, nag-discuss pa, ug mga English dito nga lesson. A woman is driving the car. Nakakita ka, labay to siya, nag-drive sa sakyanan, padayon pa siya ni Huno. Mo na siya happening now. Kung kanay mong ipasabot, use present continuous. Sa pa ipasabot ang present continuous. Happening now and the action is not yet complete, but not happening at the time of speaking. Unsa man happening now pero not at the time of speaking. Istorya ko karon pero wala nahitabo karon. Pero happening now. Okay, let's check. For example, nakikachika sa phone. Imohang friend, ningon, let's go out, manglaag ta. Yaningon po ka. I am doing the laundry. How about later? Nanglaba day ka, nga naman ka sa phone nimo. Nanglaba pa man ko, unya na lang. Nanglaba pa day ka, nga naman ka sa imong phone. Happening now, but not happening at the moment of speaking. So may happening now, nanglaba ka. Pero nanglaba pa kapag istorya nimo. Kaya naman ka sa imong phone, nihunong man ka. Maybe, niundang ka o panglaba. Pero wa pa ka nahuman og panglaba, ongoing pa to, pero niundang ka kadali, kay imong gitubag ang imong cellphone, kay nay nanawag, nang-invite, og tana manglaag na ta, og ay sa kanang laba pa ko. Pero wa pud ka nagkuso-kuso pagtubag nimong line pud no, na ka sa cellphone ni nagkuso-kuso ka sa imong naka-headset. So something like that. Happening now, padayon pa to siya, wa pa siya nahuman. Imo pa itong gibayaan ra nimo kadali. Kaya naapa kay laing gibuhat po, naka sa phone. Pero kato siya nga activity, imong gisgutan, karong panahon na wa pa ka nahuman, imo pa itong gibuhat. Nala kay a little break. So, you will use present continuous. Mo na siya. So, mo na ipasabot. Ano sa meaning ng now? Now, broad kay si now. Pwede siya mag-meaning karong minutuha, karong na segundo, karong orasa, karong adlaw, karong simana, karong buwana, karong tuiga, karong nga dekada, karong nga century, 100, siglo, 100 years of solitude, millennium, 1,000 years of solitude. This time, karong orasa, unsay pasabot mo basta at this moment of time, mo na si now. Whether ay mong gipasabot is gamay kay nga oras para sa segundo, dako kaayo para sa millennium. Yeah, mo na siya. Gamitan nato og present continuous. Yeah. Usually, pwede nimo siya gamiton sa sentence para nang today. You are studying hard today. Grabe yung pagtuon karon karong adlaw. Karong adlaw.
Karon rang adlaw, gahapon nagkiat-kiat ra ka. Wa ko kay bawo ugma basta kay karon ra akong gipasabot niya. Pero tinimong pagtinun-anay. No, si present continuous. Our economy is not doing well this year. Karon ra pud ayong pasabot karong tuig ka. Wa ka nag-mind og last year or sa future, damlag. Basta kay karon rang tuiga, way ayo ang atong ekonomiya. Kaya na si COVID, mo na siya. Gamitan na to og present continuous. The secretary is making the report this week. Karon pong si Manaha, naghimo siya og report, so is making. Kani sila, mo na related rin sa kanong previous na now, nga happening now, not yet complete, pero maybe, wala na siya nahitabo at the time of speaking. Parang, you're studying hard today. Basta din nangapi na to ni break, wa siya nagtuon, pero nakita ka, parang adlaw, grabe yung tinun-anay. One at present continuous. The secretary is making the report this week. Maybe ang secretary kay natulog anang orasa pag ingunin mo nga the secretary is making the report this week. Pero, padayon pa siya nga naghimo og report, wa pa siya naghiman. Nag-report pa siya, nagsuwat-suwat pa siya dito unsa iyang kinahanglan nga i-submit nga report. Pero, maybe natulog sa siya kay kapoy pud ba yan ang magsuwat og report. Nagnap sa siya or gabi na baka natulog na siya. Pero padayon na po siya uma. Kay karon mong simunaha, mo na siya present continuous. Karong panahon na, unsa man gay nga panahon, i-solve nimo, wa pa siya nahuman karon, padayon pa siya. Not necessarily nga pag sulti nimo about ana, iya jud nang gibuhat. Pwede og ni break sa siya. Pero kato nga action, padayon pa to nga tiwason. So, how much have you learned? Let's review. Use the given verb in an appropriate tense. Kamita, present simple ba or present continuous ba ang dapat nga forma ani nga verb according sa meaning nga gihatag sa sentence? Please turn off the computer. I blank. Niya ang given kay not use, negative. Not use it. Unsa may imuhang dapat ibutang ani? Present simple or present continuous? Sige daw ba? Let's see. Please turn off the computer. I am not using it. Nganong I am not using it? Kay kung I don't use it, yung general truth, wala ko gagamit ana jud. I don't use it, iwan na. But, kani nga time ka, pag nga kay wa ko nagamit ana karon, mo na I am not using it. Ang gamiton. Again, please turn off the computer. Nung ipapawang ni mo karon. Kaya nga naman, wa ka nagamit karon. Mo na, mugamit na og present continuous. Kung mugamit na I do not use it, ang imong pasabot na is, wa jud ka mo gamit ana sukad-sukad. Muna lang ang ihatag. So, di ka may please turn off the computer. Kaya mo ka ni gamit ana sukad-sukad. Bining wa to na on. Kani kay na on man, ni gamit ka. Parang panahon na ra, wa ka ni gamit. Bisag na on siya. Mo nang pag nga na. Kaya wala ko ni gamit. Kani, my parents blank ang verb kay work in the mayor's office. So, unsa may atong angayang buhatanan? Present simple or present continuous? Let's see. My parents work in the mayor's office. Ano naman, nag-istorya man kaog fact or truth nga nagtrabaho sa mayor's office ang imuhang parents. So, work siya because it's plural parents. Kani, you blank drink milk before going to bed? Question. Question. Unsa man ni pagporma ani nga si drink ang buan?
Unsa bang utana ani? Moinom ka og gatas before ka matulog? Oh, yes or no questions. Unsa may forma di ani di present simple, present continuous nga meaning. Moinom ka gatas before ka matulog? And the answer is, do you drink milk before going to bed? Nganong present simple man, nangutana ramang ka, mainom ka? You're asking for some truth. Nangutana ka og iyahang routine or habit nga tig-inom ba siya og gatas before siya matulog. Ako dili ko tig-inom kay wa ko'y budget sa gatas. Next. My brother blank look for a job. Can you help him? Nagpatabang ka, nangitag trabaho ang akong nangitag trabaho ang akong igsuon. Can you help me? Unsa man siya nga meaning? General truth, habit, routine niya, sigo nangitag trabaho. Or present continuous, happening now. Sige daw. Present continuous. It's happening now. Nangita siya karon. Lain ko lang nung sige ra kag pangitag trabaho nung general truth or habit. Sira si kog undang. So my brother is looking for a job. Can you help him? Okay, dire na ta. Test yourself. Are the underlined verbs correct or not? If not, give the correct form. Sa'yo na lang. Okay, given na sa inyo ha. Sige, example. Does the earth revolves around the sun? Correct na siya or dili? Dili. Answer din ha. Iyo, sige, suwat-suwat. Ganyan na rin kasi suwat-suwat din ha, Garfield. What should we answer? Answer. It's wrong. Okay, we are using the helping verb na does. So, dapat ang atong verb na main verb, wala na siya is. Okay, ito ni does ang pagka-singular. Si does na ang nagda. Does revolve. Dapat ang verb. Sige, let's go. Kamu na. I can't hear them. What are they talking about? Unsa man siya? Correct or not correct? Sirag, take note. Answer. Ay, mo lang liswat imong answer, Garfield. Okay. Okay, let's see. Correct. Correct na siya. What are they talking about? Karon di ko kadungog nila. Lain kung always, di kadungog nila. No? So, it's kani siya sentence, nagpasabot na siya, karong higayo na, di ko kadungog nila. Unsa lang giistoryahan. Next. Please be quick. The children wait for you. Pagdali, kay naghuwat ang mga bata nimo. Unsa man siya? General truth, habit, or now happening? Ay, kamo naman lang dahil, no? Okay, just test yourself. So the correct answer is the sentence, the verb is wrong. Dapat are waiting. Present continuous. Kaya it's happening now. Naghuwat sila karon. My best friend liked dogs. Correct? Not correct? Let's check. Wrong. Correct unta siya nga present simple, but wrong ang number. Dapat ang S kay best friend is singular. Next. Please don't use the phone. You drive the car. Ayaw pagsigig. Tabi dila sa imo ang cellphone kay nag-drive ka. What is the appropriate tense? Correct ba ni siya ang gigamit nga tense? Let's see your answer. The correct answer is wrong. It should be are driving. Karon na ni, ay, gamit din nag-drive ka. So, you are driving. Next.
We usually travel in the summer, but this year we stay at home because of COVID-19. Oh, daghan kita ng mga lockdown. Okay. Travel. Is travel here correct? How about stay? Correct ba ang stay dinhi? What's your answer? Let's see if you are correct. Travel is correct. We usually travel in the summer. It's about their schedules, routines, how often, usually. Travel sila in the summer. But this year, karong panahon na now, this year, karong tuiga, we are staying at home. Kaya na si COVID, karon lang tuiga. Dili ni nga permi kada tuig, dili ni regular, dili ni general truth, dili ni habit, dili ni routine. Tungod ra ni kay na ay COVID-19. So just this year, we are staying at home. Wala mini travel karon nga summer. So mo na siya ang difference ni present simple ni present continuous. So, she eats balot. She is eating balot. Nahibaw na mo unsay kalahian. She eats balot. Imong gipasabot. Mukhaon na siya og balot. That's the truth. Kung po kag she is eating balot, nagkaon siya og balot karon. Perti niya didtong ingkig o kit-kit o unsa pa yang gibuhat. Gihigop pagid niya ang sabaw sa balot. Hugwa pa siya na humagkaon. Mo na pasabot, nagkaon siya og balot. Naibog ka kay nagkaon siya og balot. Yan mo na nang tanong din mukhaon na siya balot. Oh, mukhaon siya og balot. Tanawan, nagkaon siya. She eats balot. Facts. She is eating balot. Activity now. Mo na yang kalahian. So, present simple versus present continuous. I hope inyuhang nasabtan kay Bisaya ang explanation. Pareha dianing girl diri nga naglibog sa sinugdanan pero niingon ra og I got it. Mura og binayran. Kaning akong mga discuss nga concept about present simple and present continuous. Gikuha nila ko sa libro ni Murphy, English Grammar in Use, 2004 edition, Cambridge University Press. So, muna akong reference. And I hope nga namoy nakatunan, bisan gamay, bahala gamay, basta kanunay.